Gitanyagan sa Lapu-Lapu City Government og skills training ug gipanghatagan usab og tag na po ka kilong bugas ang 49 ka mga distressed OFW nga mga taga Lapu-Lapu City. Ani ang report. Gitapo kaganihang buntag sa gawas nga bahin sa Peso Lapu-Lapu ang 49 ka mga OFW nga pulos taga Lapu-Lapu City. Sagad kanila mga OFW nga apektado sa gubat sa Middle East. Samtang ang usa na biktima sa love scam sa nasod sa Cambodia. Matod sa 29 anyos nga OFW nga taga Barangay Basak, nadani siya sa gitanyag nga trabaho sa nasod sa Cambodia nga iyang nakita nga gipost sa social media. Delivery rider siya kaniadto ug may tulo ka mga gagmayng anak, busa ang tanyag nga $1,000 kada buwan nga sweldo. Sa matod pa usa ka call center sa Cambodia, iya dayong gi-applyan. Ug tuod man, nakalarga siya niadtong September 2025. Apan human sa tulo ka buwan, gi-raid ang iyang gitrabaho ang kompanya. Busa, inay nga siya ang magpadaog kwarta sa iyang pamilya sa Pilipinas, siya na hinuon ang gipadad-an aron aduna siya ikasustiner sa pang-adlaw-adlaw nga panghinahanglan. Wala ko na aware ana ba nga kuan ba kanang tingnan na nga pangitabo mao nga na kuan jugo kanang na-scam ko sa trabaho. Kasi ako po ko sa sweldo kay $1,000 ko no. Mao to nakakuan ko kanang ni grab ko nga ana nga trabaho. Niadto lang Hunyo Jessia nakauli sa Pilipinas pinaagi sa abag sa Peso Lapu-Lapu, Department of Migrant Workers ug Overseas Workers Welfare Administration. Karon, mas piliun niyang sa Pilipinas na lang manrabaho. Balaga ng ginagmay basta kanunay. Lesson learned pud to nako nga kanang dili basta-basta moto sa mga online ana. Sa tigom kaganiha sa mga OFW, giapuran sila og tag na po ka kilong bugas sa Lapu-Lapu City Government. Gitanyagan usab sila og training sa high-speed sewing. Matod ni Kim Francisco, Peso Manager sa Lapu-Lapu City, nga duha ka mga kompanya ang nakigtay-up karon kanila sa training nga himuon. 16 days training lang ni ang kining training nato sa Manpower Human Development Training Center. And then after that, i-assessment sila, more or less, that's 99.9% mo pasar na gid sila. Kaya gitudluan naman sila sa mga industry standards. No? Mismo ang trainer nga ni tabang og trainee nila, gikan man sa industry. Dako kaayo ang requirement sa companies sa MEPS, sulod sa MEPS. No? Ang SCI, Vertex, ug ang FCO. Ang FCO, dito sa Babag din na sila, training dito po sa Babag Livelihood Center. Gawas ni ini, may pasiugdahan usab nga duha ka local job fair ang Peso Lapu-Lapu karong Hulyo diin mamahimo usab nga maka-apply ang mga OFW nga nawad-an og trabaho. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Misdak.